Oh, Hi, BYO. sir. Yan, abot. Mga milyonary. Sports car. Coming by, order pa, sir. Kurong taro, no? Sultan Kudarat. Ito Sultan Kudarat, eh. Dagan pag mga 2 ka oras. Buwagin din mo, Carmen. Oh, permite, agi, Carmen. So, good morning mga ka-partner. Sultan Kudarat mi karon. Especially takurong. Morning yun ang atong paglakaw kay para sayo ta makabot. Iulan na mo sa Seray pag mabot na. Then proceed na dahil dito sa area. So, nana ako mga ka-partner. Here na Seray. Break in yung kuhan. Bios. 200 ka kilometers, 233 ba to? 200, no? Oh, 200. 270 kilometers. Oh, sa Takurong. Bakal Port, 540. Ah. Yan ang partners. Alas, what yun ta? Stress. Stress good start. Up to 56, oh. Yes. Good morning, vlog. Welcome to my guys. Yes. Yahime. Ay na. Wow, ni sir ang yung first na Ferrari. Wow! Achievers Club! Yes! Power! Amazing! First travel of the year? Yes. Long drive? Oh, Long drive kita eh. first travel First travel of the year din eh. Yeah. So, kada ron sa taon, January 21, Saturday Mark the morning. date. One, dirty dance na ba? Oh, this is musta ba? Ha? Oh, anak ni mo to imuang sakyanan, sir. Sir din? Sana. Siguro mo itong ipangabrihan. Kailan mo helmet dito? Tulugan ko dito, parang kuyo. Tulugan kay Neo lang niya ikato. Bitaw. Mineral. Mineral. Yeah. Yap. Bahagi sa ta mga partner para sa pagbiyahe. A little longer than a few minutes later. Don Carlos, Bukidnon, time check. 5:20. Ibawi, mga ka-partner. May food house, oh. Ayun siguro ang bahan, yan ang terminal. Dagan na nag-iya. Commute pa ka daw eh. Happy mga ka-partner. Nandari ka na. Kabuhi ko. Sabi ka? ko ba? Alang kaong nagmintos ko. Ha? Serve yourself. Pwede nga. Wait, mo tayo si Aram mo. Gusto. Uy! Ano ka mo kaya inyo? Gamay lagi na. Small mo muna mo ha? Ha? Small. Lagi mo. Video sir. Kaya sakto ra gina dire tama no. Oh. Ikaw mo buto ah. Si Kwate mo gunan kay share. Awas mo nito. Video mo tabliya. Kampung ba? Ano lagi dia? Ano di bago sa Oh. Ito gid. Ah. Imo sa dito. Ayan. Iki tabiya nga. Isa to.
yung oras sabot niyo sir? Maybe. Oh, kaya ako sa estimated time 10 o'clock. Huwag dokumento, pero magiti sa sabat na yun. Oh, ora. Pati nila survey ni mga kuman. Area? Kaya, Binukusuok na. super. Bahala ka area ka diya. Nanana. Mga ngayon ang tagpad. Documents lang. Events. Kasi sila yung picture. Sketch plan. Four lanes. Dagang po isang ka-oras po, sir po. Pagkaramin ba? 75 pesos ang gasolina dire pre. Dito na ito direct start magyapon rin eh. So tiyan mo sir? Straight kayo. Oh. Mura lagi roller. Oh. Asap na yun. Taas pa kayo ni. 10 km, 9.9. Pwede yung ni bridge. Taas, tulig yun na idol. Tulira na. Grabe sa daanan may buyag kayo ba? Sir, na-print to gabi, sir. Ito ni Kwan, ni Ilin. Itong ilin. Tignan si Kwan. Tapos mag kayo.
lima man to ka kuan sir no? Lima ka subject. Lima ka subject no? Murag tagkuan man to, tag 5 na Pito. Yung pasok lang ang page. May ka ba? Ibig na ba? Lalo ba? Tagal na kitang iniibig. Kabakan na yung sangkuan eh. Iya. Matagal ako naghihintay. Ngunit mayroon ka na ibang minamahal. Kung kaya ako'y di mo pinapansin, ngunit ngayon pa man nais kong malaman mo ang puso to para lang sa'yo. Nandito ako. Inani tong gitabok sa sub 44. Giurot gid sila. Yan ay kaluwag ang Oo, sapat. sapa. Naungkwan So, kaya. pag tabok nila, expose kay sila. Walaan sila kay sila kamagot. Moto ang uban para maka-escape, nagbabilin, may nagsugat sa kuwan. Suicide ba? Chatnik mo. Sunay mo. Ito na human sa taas no. Nalabuni mga kagaw. Nandito ako, ibig sa'yo.
Lira kayo nga dalan ba, pero layo kay kagsaag diya. No? Para gikan mi kuan ba, dipulog. Kani may akong gipa-drive kaning kuan sa LTO. Tulog ko diya. Ako loy bantay loy ha. Tuora gi ka permanente. Sus ni subay man na sa dalan bay. Paingon mi kusamis. Paingon mi og kapatagan. Kanihin yung kapatagan. Bakan City. Wala yung lugar nga wala iigian. Iyan man yung Carmen ganina. Carmen kaduhan eh. Ibig maglikay sa Carmen ba dito, may katulo naman lang iino. Ibang walis mga sako. Ilang purlins yung mga tao diri. Patumakol sa purlins ko. Rita. Dirita. Ang nag-connect sa iyahan no kay kuano Carmen no. Taas king Carmen ba? Taas ng Carmen. Dugay kita na human dito. Matalam Public Market. Muna diri kaagi ang bus. Tabato gyapon. Ay ni dugayan ako makabalik dito. Tabato lang. Oh my God. Thank you, Lord. Tulog siniko. Snake ko itulog ko na lang niya akong kagutom ba. Ngita tagananan. Ya akong target to takurong na tamngaon ba. Siyudad na to takurong. Dol na 57 kilometers. Ito lang siya. Ha? Ito na lang. Magwanta ba? Ito na lang. 54 kilometers. Nag-vlog mo siya. Karon pa ng vlog. Huwag na renta dito. Daw lang isa takurong mga kapartner. Rumble na sad. Wala sa no.
kaslan mo kaslan nila sir social lang yan dia sir kaslon. Oh, hilas na kaya dia kaslon. Chukoy. Kana. Dito mo kasal diri mo na traffic na sa basakuan. Diri mo sa kasal. Kani mo ning dalan sa unang guba-guba. Saan na yun? Nabuang na kanin na bata. Parang di kita kauli ba itansahon ka natin yung nagaan ani. Taas mo. Tas kay ni nga ni dalan murag kuan. Oh, taas-taas di sir ba yung takurong. Ang hinautaan ni nga okay na ning unahan ani. Uy. Napag din naguba oh. Aw, guba mo ka pa oh. Tas kay linya oh. Anawang dalan na nagkaguba sa dalan. Kurong na po mo yan eh. Takurong, we're here. Wow talaga. Space ya. Parang balay oh. Umibig na ba? Bumalik ako ganun ka pa rin. Ganito ka nung iniwan. Grabe. Kato si kong gagi-agi inaanan ni daan. Grabe nalaan lagi kayo ah. Grabe pero Balik kuan na. Kato ba katong putol bang igab-gab binadto na to daan. No. Sir oh, muna akong ingon sa imo oh. Asa man? Fire station oh, tanawa. Ha. Mga atop oh. Mga tagak na fire station ah. Oh. Lang tawa. Oh. Nangatagak na lang oh. Oy pintal-pintal. Pintal mo rin. sa bligan ra. Ang atop oh. Oo, karaan niya to. Bingbungbong sa taas ng Ang langkat na. pamilya diri ba kay murag bulay, no? No? Yan ang buwing natural lagi na din. Para gyud ba kanang survival lang yun oh. Saan siya magintik? Tapos Palawan na yapon. Dahil kwarta padala diri. Grabe ka kuan no, murag pobre kay nga lugar ba? Oh. Islamic cemetery. Bat murag na kuan lang ba na kuan gigwapo ang dalan. Kay kung rap road ba yung dalan ah. Okay kayo. Masabot ana sukran, salamat. Ana Ano? Ayo. makabagong Maguindanao. Maguindanao. Nasa Maguindanao. Batuan dia. Makabagong Maguindanao.
Naka-silent pala yung phone ko, sir. Tapos nalagay ko sa box ba? Sige. Oo. Hintay lang tayo dyan, sir. Okay, sir. No problem. Take your time. Oo. Okay. Sino ito si pinawagin niya? Alam ka? Sir, ito. Take your time, sir. Kaya mamahaw sabi, sir. Gutom na kayo snake ko, sir. Kurog na, sir. Takurog. Takurog na raw. Hindi na takurog. Takurog. Pagmana. Tapatong ko mga bigo. Pagmana, takiang naman. Dapat si Nico ato pa higupog sabaw. Para mahuwas-huwasan ba? Bilota, sir. Grabe na dispose sa suyo po sa negro na Ha? Grabe yung dispose. Wala sa suyo pag isa po sa negro ha. Jinsuel lang lang dito yung drainan ka ba? Grabe nag-aayag. Ano to? Lakaw rin ha, ibili na hurot. Bili na hurot. Ipuga. Ugahan. Bili na. Hurot ay. Yes. Speedmart, Corong. Yeah. Basta diri nga mga area, sir, gikan Jinsan diri nag-invest man ipakya din. Jinsan ni padong pa straight. Ato ra ditong Jinsan pa yung Taglabaw. Kung ato rin subayon, Jinsan tao, Pikas. Pwede ta mo sangkog Jinsan. So mali ang takurong mga ka-partner. So progressive gyapon kayo ang takurong. Ay progressive ni sir, takurong sir. Siya mo yung pinaka-progressive no sa Oo. tunagian yung mga kuan. Ambot lang ang inasal sarado pa man siguro inasal nun ba? McDonald oh. Kompleto ni diri. Welcome to Takurong. Hilason pud biya ni mga Hilonggo. Naim ko ro. Ilonggo gini sila diri. Sige. Ay Hilonggo ni halos diri. Ang guna diri. Hilason pud na sila diri. Talo ka do. Ang cute Mr. Ani babae. Hmm. Ilongga. Kaya ang laki kay ang bugiro man. Ang babae kay Lambing. lambing. Abre naman siguro bay. Unsa okay ra mo ginasal ta mga on? Tira. Kaya nagtakurog na siniko. Nama kay sabaw, anam na yung sabaw ang mga inasal. Kanang Marabo, marabo. kutsara okay na mo. Ang ilagaas mo tsara ba? Tangalan ko na to bitsin. Daw, abre na ba? Abre na. Now na guard. Proper siya customer. Ha? Abre na mo. 1 hour. Babagan maguna nila basta sigurado. Panggutom ang mga boys. Abli ang close. 9 ba na mag-open kay? Ano may nagkauno? Abay. No, basing empleyado. Siguro kaon. Oho! Salamat guys. Ay bag na hugo. Oo. Pabaliki sa nagmotor oh. Yate bigta una sabi. Pangilag tulong usuro ba diri? Buto ko lang na diri. Sobra man na diri nga. Oh, nanaw ko sila oh. Masih papunit na to no timingan ano. Sertiya gigani mo gid. Tanos tayo. Maayo. Gusto nyo tay? Anong diri nga ano bay? Dero ta. Ha? Dero ta. Yung subo-sabaw ta amta mga libang ano yung sobraan maludid atong tihan. Takurong City. Ayan, naabot na mi diri. So diri mi mag-meeting karon sa kato amuang naka-space of property. Diri ko. Ngaon mi diri sa Jollibee, mamahaw sa mi. Welcome to Takurong. The city of money. Mga kapartner na namin diri sa Takurong, nauna sa pidaan diri sa Jollibee. After natin mag-meeting sa ato ang mga purpose diri sa property.
Partners. Ito isa na yung pinagsama, hindi. Ya, hilang na ka. Ibigyan ko sa amo. Hindi ka ito sama. Pre, wala na tayo kayo dito eh. Pagkanya ba? Yung ako, yung sumat na. Sabi sa dami. Ngayon sa dami sa dami. Visit kayo ni sila ng mga kasura. Ako na. $10 bring in the Lord is the gift of all the ship of all to the Lord. Amen. Tara. Nag-vlog pa gano'n yan. Partners. Hindi na rin biyahe eh. Muna ba? Safe pa. Simple lang naman yun. Bago niya sa big-big, ito na nila sa kasi wala ang original. Binigay ko naman sa kanila yung pati blueprint. Ay, pa rin maliwanag. Hindi naman naman. Sabi ko, Kasi hindi sila. tinanong ko sila, ilang taon na kayo sa real estate? Sir, buwan pa lang, 6 months pa lang kami. Stop na tayo. Buwan ka pa, malutong ka pa. Hindi mo alam sa classification ng money. Dito rin. Alam ko sabi ko yung pink at saka hindi pink. Thank you Lord. Nahuman ra gyud ang among transaction diri sa Tacorong. So pabalik namin mga ka-partner. Oras alas 2:30. Port 8. More than 1M possible. One impossible. Kanay pa doon Jinsan. Buwas mo lang pagyaw ba? Jinsan eh. Yan sana. Kanay pa doon bukid noon. Di, kuaning lang ko ba to? Diba to? Kadapawan. Kato dito. Ako ta para sa na. Marawi. Ayun nga, gan. Sigaw. Dumiretso lang ng 50 minuto patungo sa 76 Makilala Ala Valley Road. Shut up. Makilala. Kilala, sipot mo. Balik na dress na to paglas. King dool pa diri sa kuan. Aliusan. Ay, Dato paglas. alisan. Ha? Dato paglas. Ano siya? Ano yung masama ng lugar ah. Dato paglas ko ba to? Bantay lang ilang mga ayinti lagi. Upuyan mo yung mga animal na yun. Na commercial oh. Sino ikaw na dong at bangan yung mo may lakatan yung saging dia. Lakatan ka at bang. Puro saban. Sama. Yan. Kani oh, mo ni pinakakuyaw ba yo? Kusog game daga ri buwaki mo ni rim ani ba? Ano? Ba sir? Kanita. Kani. Habog kayo. Asfalto ba nga gikanto pagkuha? Pamikil sa mga kakuan ba. Karidiron. Karidiron ba? Na may mga game no? Tae. Kung nga may hinday.
ba eh? Gahiya yun, gahiya yun. Pagkaraan ng 4.7 kilometro, manatili sa kanan patungo sa Pitong Anim, Makilala-Ala Valley Road. My appreciation, girl, you're my angel. Iya, iya. Tunga yun kayo. Diyaw, klaro kayo. Sakit ba, sakit. Nope. Begitu pa yunto. Samot to yunto to ba? Bayo ba nito? Siri-siri ikaon. Sabi lang yan, ito mga basakan talaga yan. Pagkaraan ng 1 kilometro, manatili sa kanan patungo Pitong Anim, Makilala-Ala Valley Road. Tapos kumaliwa. Kaliwa. May kaliwa, yung bulutan. May mga lubihan. Manim lang, sito sa lang. Tibong sa naman lang, no? Ilonggo dagan dire. Paulinte. Dili makilala. Ya, wala. Baba tanah digos. Yan paligos. Wala. Diretso lang ng 25 minuto patungo sa 75, Digos Cotabato Road. May Carmen masih baik kan? Oh, Carmen ta. Terus tanalangan sa kuan yun at paglas bakal sana. Boy lang kana mga mulo. Malangan tanah nila ginem lah. Hindi rin.
nanawag mo sa ako ang may gani kay naa dito ang kuan ang ibali kuan ba kanang balai sa kuan sa owner. Nanawag sa ako karon, sabi mo lagi daw nagdala ako ni kuan ito nga nagdala ko. Ay may gani kay naa ka. Ay ako, ay siya nga nanawag siya kay kung sa may feedback ato. Christian ba? Christian ang kuan. Ya. Dagi kay nanawag si. Dagan sa kita ng property. Nga unsa may feedback niya tong kuan. Maria Rina? Wala mo. Sa Kaswagan. Karena kang pimito na yung tawanan. Pero sa Kaswagan, nagdiretsuhay na sila kuhan. Gimana sa una? Pasok na ta Carmen ba? Ada unahan ani sir nabi kita bakal suko tanawa. Pagkaan nun. Ako siguro yung tulog laway lagi hurot ng tubig diri. Wala. Ay, tubig mo talaga. Malaki na wala ko tubig. Ay, tubig. Ito tapay Carmen. Amin ta balik. Ayun, laos ta. Okay, Motor gani ba? Motor siguro. na banggaan nagtuyo kay isapot na gurong driver ba. Hindi mo palit lang kuan ba. Awan ba? Uy, nalupan na malaging ko lagi oh. Ha? Nalupan ang sinilas. Ano? Sinila? No? Oh. Chinilas nabilin sa tunga. Uy, motor Honda kido, iksara mo. Ah, chinilas sir bilin. Awan. Kuano kayo sa suga sa kuano? Suga sa ni? Aman driver. Ay karga na siya bilan. Motor na ba motor? Aman motor. Siyo kay. Aman motor. Hubog siguro ba? Hubog. Para na raw ni karas diri. Mo man naka-traffic kay mo marites man italan. Marites yung mga bugok pod. Aman motor ni. Kana diri. Ana diri wa. Aman. Buhi. Buhi di. Nah, marites ta na. Ato ra motor ba yo? Napasok sa bios. Bugok man. Napasok sa bios. Gidaro no? Gikan dito ba? Di daro patay na totoy. Ba? Uy, helmet ra ba diri sila oh? Sagaran? Wala. Pure panic na siya diri, pure panic. Bugok mga Helmet kada sir. pato nga nay kuan ba nay sa pikas din niya sa mga motor dili kita sa fast lane mag hinay. Yang yung Ano yun bilo. sa utak? Puso na ba noon? Ano na pudo, kumalino na ko ginyaw. Tanawa lagi. Hindi kayo, hindi bata. Ana lagi dito mga daw. Abi na ko busyagit. Gitan ni lami kasi Dalier galing yun eh. lami kasi gitan ba. Magsinga ka mo sige ta 45. Sir. Kaila ta kaila. Di sa una ra man to mga pasarapais dia. Wala na nagaron. Ah! Uy, dakop diri. Lagi dako ng helmet diri. Morning samis. Para na iwas riding tandem. Was riding tandem. Tangkon niya po nga. Ay, nagkup ning kunin mo chip nga, wa mo na helmet. Wala lagi ka ng helmet pero wa man kay angal. Kundi ba helmet pag maskara? Ada maskara. Singgitan man nimo. Singgitan mo kuan ba cruiser.
Ano para mag-achieve nga wam ko helmet? Sige ta nga si Borger. Ganang gipara ka ako. Kay wa magkay angay. Ako paging tisyo ticket daw. Driving without ugly face. Insert Bisaya na yun. Hashtag way angay. Ma'am sure lisensahin diri kay wa may helmet gani. Sa may violation may mo ni mo tao kalit ra kay U-turn. Kumuta ba? Libuta. Cool kayo. Murag jeep ba? Murag jeep na ba? Ang makina na kay kanang kuan sa kanang Kumuta gani. Murag jeep na ba? Bisaya. oh viral oh. Only in Carmen. Unsay tawag ana Sir Jan? Bla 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 bla. Kajip po doon. Turtol. Kajip po doon. Turtol, garang turtol na makina ba? Turtol yan ang ginawa na. Turtol. Pagkaraan galingan sa umay ba? Ay. Turtol ni nga makina. Wala mo sa rehistro no? Wala sa restoran na nga. Ito nga biraho ni mo murag pambot ba? Oo. Makina rehistro. Babae ba? May driver. Babae kay. Lagi. Kana driver na inana. Bay ni. Babae na kay. Kalakating ba? Ini nga gituon mong guro ni bay. Uday bae. Ha? Senior nga ba? Eh, ginuo ko pataga man ang ayaw pa mga magtuog tiguan ka na. Magtuon nung tagag panghinuyod. Pol mo gutong kusog ng tamak sa iyang kuan. Ya mulang ito ang Ano kusog. magtuon mo sa drive lugar? Ha? Di na maduot ba? Dapat magtuon na sa panghinuyod. Magsige na sa pang-make up daan ba? Di ba? Tas dalan. Sa dalan eh. Carmen. Ay, tungod ani mo. Naman day pikas lane nga parehara pantay rag. Ano dire gid sila magtapok sa. Ito nga lagi ni mga munggos lagi. Karaytiro. Ulag widget sila. Ala sir ba ipa-uyon ba yana ba ito pa imo ng tulay yung agbog na. Di mo na sa mabangga sa kinan dito mga mahingos kilid. Guyura pa yung kilid sir ba? Dikit ba guyo dito pa yung dito. Dito na pa yung humayan diaw. Dalan. Bisa ka na sila ba ni munggol. Itu Dumungung guru wah, dik ba? Live ni mo ni ba? Nananawa na magiyak-iyak nanti yan. Kaya mga kane? Ha? Mga kane? Viral ng video. Cara mo ito na ang dalan ko. Houston ko. Bata dalaw. Mas gimana? Dito niya sa liko-liko, dito yung vlog. Di ko eh. Di na mo iwanta dito, labad ang ulo. Grabing tulira dari po yan to. Oh? Hindi kayo. Grabe, isa bintik niya tiyo. Briefing mo lang, tabot pikas lin. Guyura sir, wag guyura. Ito pa yung anak ko sa butan dia. Uy. Ah, grabe na ka-overtake na kayo bro. Masa gini ka kagalapan eh. Pag na kontrakt ba? Grabe mo overtake ya.
Oh, mag-overtake na contract. Kaya ba makabalik mga thriller nila? Nanginom ba ito? Paano yun? Guro na siya ba? Kami guro na siya. Pagkaligis niya, pagkasgas na siya ba? Latrasi, pabitaw. Mag-rural ba? Pingis, anang lukapa, kag di ka mo bangon dito mo pakilid, iwasan ka yun. Anak-anak dito sa buwan nga, di apas bagit ang buwan bay, rural bay. Terus kapihan sa ligindingan ba. Singgit ko ng mga tao, bangga ng sampung dito sa baligyanan. Tao bay, wala maunsa. Napingsan siya ba, naligid dito siya. Yung motor niya bay, natumba siya, pagkaligid niya, bunong ang bus bay. Atrasan siya ba, pinakalit nga atras bitaw. Ligid, grabe nga, ligid niya. Ligid, magbangon niya. Ano kung tao yawa, mat yun ginay-guni mo. Kung siya, kung gininawa kong driver bus. Alangan na ko mga gagasto sa ospital. Unay lang kuan god, ilang. Pero mo ko nang kaan kay lubong raman dito. Ilang balaod na siya kay. Mas mura ko mga gasto sa ospital mga dugay sir. Nabali, magpa-opera. Bayaran pa nimo na ilang adlawan. Bayaran mo kasi inadlawan, nagagasto ba? May man tong namatay kay bayaran na nimo kuha sa gasto, palubong. Bayaran ng tao 12,000 human. Di nakahuman na ba to sir? O dugang 3,000. Kama na ito, unay na. Nasiya, atas bilo. Lupa ni garmit lagi. Wala lagi. Sakyan ang may pagkaktas. Bipat inangalan ko dia. Hindi kit mo tama kung paano ba. Go Nathan! Ikot niya! Da! Ato nang iyo. Ay di puta na bali ang Ay, ginoo ko. Kita na eh.
Nangimok ang ako ang dating pangos. Nainaw eh. My God. Shit. Sige. Loy, ibabag na mo kon loy. Palan nga rin pasakit. Sangat na. Valencia. May traffic ba? Oras alas 6. Ladro. Nagdrong balin siya, sayang na dudut ngayon. May traffic dire dito nahan. Welcome to our home. Tapok sir ba? Diya ba? Wala na. Nagasaya. Postingan ng pulis ba? Muna outpost. Papa. Ate, si Papa si Ring ha. Ngaon mi og botong. Na silang Sir Ray. Ayan. Sir Ken, tong si Yan, si Mama Ate. Yobe. Ate kasi, Mama Ate. Kisa na. Dili, akong i-video kayo. Pakita lang Aw, kasi. are inom ta kasi oh. Tawag na to ron. Tomorrow for sure.